Deh, maniud to na tama badi. Kadya tama badi ha. Kada. Tuta. Ani. With patatas and carrots. Yo, my man. Oh yeah. Tikdang bukog. Bukog ni. Ah. Ano yun? Tata mga bade. Sara. Ano yung sinog pa? Kung napatay lamian niya ginamos. Diba? Pambansang ulam na mga bade ha. Ginamos. Ada na ito mga bade. Maniud to ta. Dami. Yung panakot sa ang lisog ba nga isda mga bade. Sibuyas daunan ba? Dami kayo. Gabi ini mga bade kay marinate panidaan. Gabi. Ang bala na ako isog ba? Dami kayo. Ni ay. Ngayon tayo at Sara. Kamot siya kalami. Sinugba, butang na ito at Sara. Sara. Kalami. Lagi ang sibuyas. Kalami. Kan pista kan ba? Pero di na mamista kaya bro naman kung nagsimi pista din eh. Lutson na wala dan eh. Ba? Di ba? Oh. Bayan pa na to grapes din nga sa baboy. Salami. Malamami man. May siya. Tapos nindot pa yung ganyan. At Sara ba? Pinog ba? Diba?
Lami. Alright, thanks for watching. Salamat mga buddy. Busog na busog.